Hello mga kakigol, may adlaw na to tanan nya. Nagkaanam na gyud mi ka gamay jutay mga kakigol nya. Ubay-ubay daghan na gyud nga matay na mo mga kakigol. Yagi-agi lang na to katawa mga kakigol pero sakit sa baya nga nagkuhaan na sa mig usa. Si Tripon Barilio Morales mao na matay sa namo mga kakigol. Mura magianam-anam aning grupo sa pasultiyon mga kakigol. Grabe na kanira siguro di taon-taon pa ni makuha mga kakigol. Pero kami si Bambina gamay lang minabilin oy, Joel Binsi, si Priscilla Reganas, Francis Pares, Bambina, ako, si dagan pa tong gamay na lang, Fermin Gumis, Nonoy Tabar, sa amo kauban ra sa Gilmore, Silso Ponce, ato yung mga kauban na mo karaan gyud sa Gilmore, ubay-ubay pa na silang gamay-gamay lang gyud mi dili ubay-ubay kay ubay-ubay na gito nga wagtang mga kakigol. Sa una sila ni Cedric, Dodo Tumulak, Fred Berame, Jun Bacalso, Dodo Racasa, Oliver Bob Inamri, Boy Cortez Jr., Tony Rabanis mo ito yung mga nilingig kayo nga mga leading man dari sa RMNDYHP Cebu. Karon kami na lang na tao na bilin daghan pa kayo ang maayo pod nga leading man si Fermin Gomez o si Dupangkoy maun lang na nabilin nga maayong leading man diri sa mga karaan na may mga bag-o nga mga maayo pod nga leading pod naapod niya si Tripon basin ipaybaw lang niya namo kung saan siya ilubong mga kakigol. Basta yan po na taon ninyo mga kakigol nga unta mahunong na ni nga mga katalagman res HP kay murag kami man maigi magbundakan ro mga kakigol. Grabe katapusan na matay stigili karon Tripon na sad. So yan po na taon ninyo mga kakigol. Sorry kayo, salamat ninyo tanan Lord, salamat sa mga fans ni Kuya Tripon Pai Barilio Morales na si Kuya Pai. Adios na siya. Thank you so much Lord, thank you Lord. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo. Iampo taon mo ninyo mga kakigol. Maluoy ka mo takanam. Maluoy mo na mo mga kakigol. Iampo taon mi. Kinsa kay sunod mo no mga kakigol. Purbida no? Mamprisila na para ba? Mambina na pa. Iagil na ito mga katawa mga kakigol. Iagil na ito katawa-katawa kay pait kayo. Sige lang sakitan. Sige may sakitan mo nang amo gi kuan diri mga kakigol sa amo ang at sa production nga og nay mamatay magkatawa na mi mao ni tawa sa Jinjin ori katawa nitago mga kakigol di na mi manghila ko mga kakigol. Thank you kayo, salamat kay ang kamatayon kuno mo ay matud pang Father Josué Cadorna ang kamatayon mao na siya kapahulayan sa dayon nga dili na ka magantos wa na gyud kay hunaon pero basta iampo sa taon mga kakigol nga dugay pa mi mamatay. Salamat mga kakigol Lord, salamat Lord, mga salamat sa pagpapako. God bless, thank you ninyo mga kakigol salamat kay inyo tanan, salamat kay happy ta na moabot og 1 million mga kakigol atong subscriber happy ta moabot og 1 million. Thank you so much kayo tanan. 1 million taon mo ninyo. Bye-bye mga kakigol. God bless. Salamat.